bahay, si Manang Hilin eh. Ay mga kabayan, manubuntag, nanapog ko si Manang Hilin. Nagpasalamat ko karong buntag adlaw kay nay grasya ning abot. Na ang anubuhon. Di kanini, isa ba ni? Pagbubuhan John Lebar. Chikoy cameraman. Kameraman kay pamugit tripod. At buhon lang ni nato John. Oh yes. Napalisa ng saging. Oh yes. Naghiwa na lang. Ha? Hiwa na. Iwan ng saging. Para makita na niyang pajag. Magubot pa ba niyang pajag na? Panangandangan. Dukoy ligo. Upload pa man ko. Kaya niyabot mas kuwan. Ang pagkumangkon, kada sayang ka wasis para mi. It's okay, no problem. Ako naman sinabilin. Tatay. Sige, haman na ay. Sili, ito naman ibuhok. Oh. Ngunit pagkagwa kay si Bato, Jun. Mata mo tagbilaran unda. Wow, kahumot na aron. Kaanday kag nga ni. Yes, Saging labihang may taon tawsa. na. Saging pod. Oh yes, sus, agahong high blood. Samot. Duha na tada ni. Duha ka adlaw ko naganto sa mga high blood malios-os. Ano ka? Sagi. Wala. Wala na, kasi ko kang saging. Saan? Saan mang waman? Waman may main para sa kuan. Natay! Wala mo kang itong bahay. Namaruto! Bakit dun? Wala ko eh! Koy, dali na koy. Hindi ko, nung luod na ko. Ayaw. Napamata ko ba? Nawa man. It's a prank. Nanay lagi daw ka! Dili ka ko eh! Tugas mamay ka. Tawa rin ako ikaw. Mayon ko. Malag pa nga. Vlog ka, di ba ko vlog? Ay, mga papagay. Asa na natin yung na saging? Ay, di na marong inog social. Maruy, ako makinamit ko dia. Hi guys, kantag saging ang kamaka. Wako mahulaw. Huwag ka lang kutong ligo. Yun na tay! Yun na! Yun tay! Kwartas tindahan. Kinamuha na po sa karne. Mag-vlog ka? Hindi na, mag-vlog ka. Ano ba? Itong ko na. Wala ka doon, nung hindi na sumbong ka naman ng pansing makita ni. Ano pa sila sa video ang kanila ni? Nadyo man ko kwarta mo ha. Hindi na po kami namin dahil mo doon. Oh! Sa wawa na ba ni? Ang nga, bagay sa kong ipang gasolina. Namutbot? Kaya mo ng pansing! Tapos bagay, ate Pansing. Tanawa na. Hindi na ka naman doon di ay. Masakpan kayo. Dala gasolina ma. Dahil nga daw tayo sa pagbibi na. Kaya dun. Hindi. Tay! Tumba ko. Napo dito ko sudlon. Ang lami as ubaw. Dali na eh. Kaya Kaya dun. na munit. Pumunta ka nun sa may. Kaya luto. Ano? Ano ko yung naman? Nagkasasal ka. Paano? Buti na eh. Parang kami na eh. Kayo isa po ulit. Okay. Ano ba? Kami na nakita sa mo. Ano ba yan? Musik na tawag dito sa kalibo. Kaya luto. Ano nun na eh? Pwede. Kaya luto. Kaya luto. Doon. Saging ikaw nun. Musik mo ka. Amo. Ganda na ka. Ha? Ganda. Ganda mo ka ka. Ano mo daw ba? Dan! Dan! Anda na dyan. Kaya dun. Kukulay ko. Nalaway mo. Kaya dun. Gani ba na eh? Musik mo ka. Ang ganda ka na. Usap mo ka. Okay.
Kita ka to ang hindi. Dedondon, di maminaw. Ayun. Yan na isa. Dedondon. Don. O, Don. Dah, ada may gusto na ipost. Nakapil ba to ba? Ganyan. Ito nga, di man na kanya may video, di man na ko Don. Di man na pila, di man na ko. Dedondon. Kasal mo to. Yang ligo kaya yun. Nangyari ko lagi. Magluto! Hindi na. Guys, ang lamig agad ang kuwan. Kabaw! Ang lamig agad ang kubaw. Nagluto ng ate. Pamunawan tabling na panjing. Sumangay lang ko ng gasolina. Ang tabling ka to karne. Bawang dito. La. Wag dito din mabot. Amin mo kayo to. Kaya ako na ni Bahay Pura. Di mo ko magdangag. At tulang mo na itawag ko. Napugas na mo kay. Yung sagti. Luto ka. Basog ba na mo? Huwag may baga. Huwag may bagaw. Dami. Oh, dami. Ano naman eh. Bosog pa Ano mo kaya mo na? Tako na kaya kumutan. Mabusog na pagkudani. Tapos unto. Paam. Tanang salin nga. Pinasal. Aman. Pagusudlon na. Ako sa birthday. Amor, kisa Kita ba? mo, Roy. Kita mo, Roy, ito. Gapon pa man. Pada pa matang Domingo. Birthday. Ah, dahil mo gapon. Yan ako yung birthday gapon ni Roy dito man. Wow. Dito bitaw dapat sa tawid ko na ibabaw na. Tawid. Ibabaw ko na bahay nila. Ano ko no? Ano ka lagi babalik ko sa ka? Tengah lapad na mantika. Kumanggut. Ano ka na mantika? Ya, Ano dun? dito mo Kita kita. ba? Ada ya. Ala. Dai. Ano na luto? Dai tumitan na. Dai tumitan. Pagkita ka sila paghalo, aman kung mantika na. Suka lang ang kuwan. Sa isang Ano tangkok isa na mo yung tika mantika. na. Kaya bakit ba na bawal dun? Sa mali lami. Bawal ka na. Lamig ng bahaw. Ya, Lami ng bawal ko no. Hilang na ako sa pamat. Lami ka mo ng bawal. Bawal mo na nisa. Dedondon. Dedondon. Bakit pumunta na vlog? Basta ka. Nagpipi kay na. Kay bata pa si David ang BP. Para sa ang BP. Bata ko na siya. Ang BP pa rin ang BP. One 30 over 100. Kasi nga yung edad. Ay, ang edad. Oh, biar mo. 120 over 100. Hadir kag diabetes ka daw kasi zaman magkagal mo. Nagaw mo eh. Makukuhaan, di po diabetes. Nagpa-sugar test na po. 95, akong tao. Dilakarin bata pa nga. Nagpa-test po. Kwanton kay kay po mo. Oh! Dedondon. Ha? Ay, kaya! Adto ka Diyan, dyan! Nana bang dal koy ko wala ko kay bog hapon kuluran niya niya na. Dedondon ka na. Dedondon. Dedondon. Basta ka diyan ito. Dedondon. Na, bago bitaw tope. Ikaw ko ka to. Ano na? Doon ako giwa tabi magtilaw kami. Nakana diyan sa kay to. Kuwang na sa kaya mga tagal. Dedondon. Nagdo ko lang sa ano. Bago ba? Yan ang luto. Lagi ko dyan. Di ko na saging. Nailoto. Sa mo puto dalan. Ano na? Usahin? Dala dala. Usahin mo! Putog pagkazid. Puto ra kay. Sulta. Nailin. Ay na. Muna, doon na. Ang video lagi na nang ganun. Doon kay. Sabi na rin na eh. High blood naman na. Dali dali. Dai. Dali. Mududo mo sida ka tumitang video tus na may salis na nagkuha ka sa sabi na lang sa inyo nang din siguro ni Jack. Ada, asa ko sini? Nit nit. Sa bidak dai. Kita kami na ako. Bago bitaw tahal. Ay, tagor ha mo no. Ano ko? Ang pagali. Dahil lingkod. Diyan. Dapat ni dun. Nabalagi pasti. Sa ko kaadlaw to sa hapon. Bala ka ng vlog ito. Wala mo pa vlog. Kung kailangan na vlog hapon kay umaw hapon. John, nabusog ka. Super busog tinana puno na po konti dyan yung burot na po. Di mabugto na po ka ha? Leg on na nite. Kay- Pangkas jahay naman yung pise. At mabusog ka nga sagni ram timong gipares. Diha mo po iloto. Nahorat ba sa isang loto na ho. Jara. Na, magabugtuon sa lapos mo ni ka. Bugtuon sa na. Tawa. Pag Uy, bugto wala na kang magkaon. Lubog. Lubog. Bao na. Pagaling naman sila. Dagang salamat John ha. Salamat po. Amping sa imong biyahe nam kakailakaw. Oh yes, matapos tagbilaran. Sige, bye-bye. Kita ko chicks.